Hindi, buli ka dito. Mura man kag na og kwarta. Ay, dapat Digir lang. man kag bayana ka. Praktikal lamang yun ang kadong panahon na. Praktikal. Noy! Okay, saban. Nasi Marman? Oy, Oh. Nasi Marman? lagi ka. Ano niabot pa ka dire? Uy, ikaw day na. Ano day ni oy? Sabi na tudlo na mo dire. Nakoy kaila ma, naaman daw ka diri daw. Unya, Nakunsa man ka diri? trabaho. Unsa? Trabaho ko dire. Kana yung Trabaho trabaho ko diri? dire. Kana yung trabaho diri? Ah, nagatiman ko ning mga tanong kay daghan kay sagbot. Ano ni maga? Ano yung trabaho? Kata, Ano yung imong trabaho? alam na ba niya ko trabaho? Unsa man ay problema nimo? Abi ba na kung dato ka? Mo man ka diri ay. Sa ato pa og pobre ko di ko nimo dawaton. Ay, dili makakabuhi na ako. Gusto Dili ko kabuhi? gay portahan. Ano mangita mo magkwartahan ako di ko kurtahan si butanaw porque tahilo ko Ay, dire. nahurnal ramang ka. Kaya naghurnal ko. Unsa may kabuhi nimo sa kuha? Ako wala ikabuhi nimo. Hunahuna ra man nimo. Taka ra man ka. Huna-huna. Mao naman din imong trabaho, dugay naman dai ka nag-ingon ani diri. Ni Sa ato pa, gisugot ko nimo kay kwarta ra imong tuyo sa kuha. Ay, Ha? practical lang kita karon oy. Practical. Ano ba sabay pagtuon mo sa kuha? Ingana lagi ko pobre. Bulag na ko nimo kay unsa naman imong trabaho oy? O di makigbulag ka. Ande buli ka dito. Mura man kag na og kwarta. Ay, dapat Digir lang. man kag bayana ka. Practical lamang yun ang kadong panahon na. Praktikal. Mahal na tanan ng mga panaliton niya. Ikaw unsa naman ana? Sa ato pa nahibalaan ko nimo karon nga ingani ko ka kuan pobre. Imo na ko Ay, wala gibugan. na pobre na. Ha? Basta kaon jud nimo diha. Gibugan ako nimo. Ani lang gyud kagyapon, di ka masinso. Pagbahay ra gyapon ka, konsultihan ta ka. Karon kay gana imong batasan, ha? Sultihan ta ka. Kaneta lang makita nimo diri gikan dito sa Bonton. Dito. Dito sa may kuan. Limo situan kana tuyukan na tanan. Kana tuyukan na tanan. Kabalo ka sa tagiya. Ako ana kabili na sa kong lulo. Diya karon. Kasi pagtuon mo squad ikaw makabuhin mo og mabuha ni among mais. Bisa pagtatugan ta kag mais. Kaya ta kapakanon ba? Ha? Bisa pagtabunan ta kag pakaw. Imuha ning tanan kuan. So may pagtuon mo sa kuha. Ha? Kamaisan? Karon, ay balo kay nga na kong kakwartahan. Mubalik ka. Ay, sorry na jud. Ay mo sure. Wa ko magkinahanglan mo. Layas diri ha. Di ka mo layas diri. Pasayloan na lang Digir ko. ka. Awa na. Ha? Layas. Ay nagbalik diri ha. Ha? Nagbalik diri ha. Dura ka sa kwarta. Layas. Wa ko magkinahanglan bayi nga. Wa ko magkinahanglan bayi mo na kwarta. Layas, layas. Layas. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.